Ato sanggi auto search aron masudlan tanan channel. Oh, dara nindot na kayo. Ready to for sale na siya oh. Na sa migi ayo ri dako kini nga Sony. Wiga siya nga Sony. Amo ning ibaligya og mahalin ni. Tinan dako ah. Bugat kayo. Pila ka ni kilo pre. Duha mi kabuk nagdayong ani. To yang cover dito. Oh, karaan pa kayo ni. Una pa'y pakapin nga kakao. Bisa ganahag kaka, inyuhan na ni. Dako kayo. Karaan gini siya kayo. Karaan pa sa inyong lola ni. Amo ning kanon kay among kondisyonon. Ini panghulbuto ning iyang mga kuan diri. Ato ning turbulon. Gahi on. Ini labhan tani. Amo ning labhan kay gitaya-taya na ang iyang buton. Amo ning labhan. Wala ni siya labot si tinuod sa among ayohon pero unahon taning buton kay marag wag gyud tumong ni ang buton nga butangan tanig WD-40. Ibuad. Oh, karaan ng burda dako kayo. Kayo magpabadlong gini siya. Kini bronzer ba ni? Kini bronzer sad pero gamay ra gid kay ni siya. Kani kita kon TV maglisod kag halin og 100 ani og imuhan ning scrapon. Kay ang bronzer pila rom ni gramo maglisod kag tunga sa kilo ani ambot og bronzer pa man ni ang digusing. Dako-dako misad. Kani lagi among labhan siguro. Kaya ang buton may kon pulihan din natog WD-40 ang soda na. Ang iyang soda sa kon volume. Ano sa tan laban. Unsa kay ibuad ta na diri? Makan TV? Samtang naghuwat ta ano dai mauga ba? Ibuad na to diri gamay. Dali ro na. Tunay tuwad? Oh, ano lang board? Oh, mo tangtang sa tas playback no. Sige. Dali ra kay mauga kay init kayo. Makato lang na gamay. Di man na kay mo ground diha. Ang kining mga switch ay atong siguro. Ang switch ko siguro ang tubangan. Kini diri ba? Kuha na yung abok kay naani siya kuan niya. Ang problema sa din mga switch kay di kayo mo klaro balhin. Huwaton sa nato nga mauga ha. Tadtauran lang. Dara ato na ning nalabhan niya nabuwad na sad niya gibutangan mo WD-40. Ato na ning ibalik og hansak dia. Sa iyang mga kuan function. Tan-aw na to og musalir ba sa tinuod lang. Dili kay ni dako og problema ni nga TV. Pero ang mga buton natong isiguro og limpyo kay aron tan-aw na to unsay kuan ani. Nabutangan na og WD-40. Ato na itaod ni. Speaker. Bodyo ba? Saan ni? Okay na, i-on ta rin. Tara, tingog na. Mingaw. O, tara. Iya sa 5.4% sa unang quarter ng at nananatiling isa sa Ato sanggi auto search aron masudlan tanan channel.
Nalangan may gusto search ani kay di kay na makabisado ang kuan kay ang yang mga buton sa kuan pero karon okay na yung buton. Ito lang huwaton mahuman siya. Oh, dara ha. Nindot na kayo niyo. Ready to for sale na siya oh. Original na siya nga Sony Vega 29 inches. Ang antena na mubo ra kayo. 13 21. Okay na. Tanan kana siya mura nagbawod, wa na magbawod dire. Nagbawod na tungod sa signal sa cellphone. Okay na, nasirad na. Okay, maora to. Thank you.